So hi guys, natadali sa mo ang palibot sa balay. Maraming balay. Then ang tambis narapod tapad diri sa mga guys. So manguha tag tambis kay daghan na kay bunga. Nangatagak na tuning uban ani guys kay nig ulan. Natagak siya. So akong pamupuon ning dagko na. Dara oh. Wow, siya na oh. Wala, natagak yun siya as in. Hindi na kayo siya matagak. So, the aura. Lamig kini siya ito sulog asin. Namin isang nga tambis guys. Kaya tamis. Namin tambis ani nga upload. Patong pula ang color. Uploadon dito siya. So, kani kay tamison man siya nga kuan. Tambis. Kuan ni siya guys. Minarkot ni siya. So, gamay pa kay siya og kuan no punuan. Pero namunga na ni siya kay gimarkot mo gud ni siya guys. Bag-o ra ni nakita nung murag mga 5 years. So namunga na siya. So nakakaon na mi ani guys. Ikaduha na niyang bunga. So lami siya kuan bunga kay tamis iya ang hinog. No. Nahinayan ra nako ni kaon guys. Na po pupuon tanan kay wala po ko'y balikan. Then tapad ani niya na ipunuan sa nangka. Lara oh. Nangka. So naibunga guys. 2, 4. Pat ka ba? Then apoy dire duha. So mana siya ko ang mga tinanom guys. Nga mga prutas sa palibot. So naapod ko gitanom diri nga pinya. Kana siya. Dayon kana punuan sa lansones man siguro ni siya or rambutan. Murag rambutan or lansones. Di ko sure ani guys. Then kana pong lubi oh. Dwarf na siya nga lubi. Kung gitanom sa dako na siya. Hapit na siya mamunga. Mamunga. Yan. Dako na siya guys. Mura na siya ni survive. Mag-uban kay wala ni dagko. Naapod ko eh. Tinanom diri nga kamunggay. Sa akong mga pato. Daghan ni sila to. Apa dito ang uban guys. Oh. So mani amo ang balay. Palibot sa among balay ang taman o kuan. May kapayas. Pang mga halaman nga wala pa na atiman jud kay busy pa kaayo. Tapos hinikutan nga nanak. So yun ani ra guys, magpuyo ta og simpleng buhay nga nasa bukid. So ako ang mga tanom. Yan. So thank you guys for watching.